Yeah. Alright, recording in 3, 2, 1. Yo, what's up, Ninja Deha? It's your boy Joe Boy, aka Cookies, back again with another episode of a Life of a Bi podcast where we chop it up. We have amazing conversations with brave and authentic na mga individuals. Bye, gani. So, if you guys are new to this channel, you already know what to do. Subscribe and like, notification bell sa YouTube, follow me on Spotify, and yeah, di na nato padugayan pa kay this is gonna be a very I've been looking forward to this episode because grabe ang mga siguro nakagian sa ato ang guest, and grabe ang story, and knowing him before and after, di ba? So we want after knowing back sa una, di ba? Grabe kay ka maldito kayo or basta known sa mga amigo siguro sa ato ang guest room, kaila jud na sila niya. Ma-shock sila nang anong ingani na siya karon and ato nang istorya ron. So without further ado, we got Kael, our brother in the building. So bro, salamat kayo nga ni Arijud ka. Taga Talisay ba ka, bro? Yes. Kuan, Bulacau Pardo. Bulacau Pardo. Sa Bulacau kay kuan na siya sakop sa Talisay na. Okay. So diha sa may Tabunok, ana. Diha. Okay. So yeah, I've known you before kanang sa tinuod lang kay nato video sa una bagura ko ni Saka gamay niya, nag-diss muna ako ba. Di ako nang luod ko ato, laina niya. Moto niya, di pa kay ko kibaw mo handle og ng mga mga negative na mga stuff. So medyo rag nakuan sa ko ato nga nang basta ni react pud ko ato in a way. Nya katawanan kayo kay my late stepdad at that time kay nakibaw ba sa ako ang the way how I reacted. Saban ko sam kay ano ba. So ako mura kog na taon niya. Pero now knowing ko day to day kanang lahi pa jud ta sa una ba, kanang dili ta kanang pangkalibutan pa kaya tumutok ato ba sa. So mo na niya kanang grupo mo ni pangalan Kanto si kuan si Tibor. Yeah, si Tibor Show. Og si katong usa na English pud ni I think si kuana si Greg. Greg ba ito? Si Greg, si Nicole. Basta may grupo ato sa Paano to? Si ako, si Tibor, si Greg og si Jairo. Apelyido si Jairo ato. Yeah. Kato na time namaligya na katog trip ato wala pa. Say trip ni mo bro, ato sa ako lang ibalik bro ba kato ganing sa kato nga time jud bro akong mahinumduman kay fan gid kay to nimo, peak gid kay to nimo. Nya kanang kini mo gud si akong first nga nakauban na tandem sa rap industry kay kini si Tibor Show kay kuan gini siya nami term nga kanang tutyo. Tutyo. Unsa man na siya na term? Kanang gani murag liki on gud ba? Siya mismo. Okay. Siya mismo kay tutyo jud na siya. Karon kay sa tinuod na lang bro, sa kagusto niya sa imong style. Sa kaganahan, mao gid ang tinuod bro. Sa kaganahan niya nimo. Wa siya mabuhat, magpatagad na lang siya. Shout out mo niya, bro. Niya kanang moto niya, it happened lang nga kanang tandem pero katong nga mga tracks ginabuhat niya. Actually, daghan gito siya, bro. Daghan niya kanang nasuwato niya nahitabo lang kami ang kauban. Niya moto mura kog na back up niya. Pero success good siya kay success good. Ayun. Nilawal ko ato, Brad. Di ba okay ba? Moto yung mga first. Actually, moto yung pinakauna na distract na ako na daw. Pero wala ka na madungog. Wala man sa... Moto ako, laino ni. Ako maldito sa kay ko. Akong pangutok ato sa una. Di pa doles ginoo ba? So, medyo, mo na akong reaction na to. Pero, mo na, niya, kato na time,
wala pa ka nag-trip ato kay na pag uli na ko diri diha naman ko na nakadungog nimo ato or after pandemic man siguro na kanang grabe na kay mong trip na business niya kana ko mo man nangaway na ko sa unos. Pero dili gud murag dili gud ingon na dumot gud kana murag mo man siya. Ma-recognize lang nimo. Oh, nya kanang kita maganda katong muinom pa sa sauna kita kita sentral dap wala ron to pero kato diha nako mo tay first nako I've known you nya second kay kato na ang trip so before na take us to nganong nagsugod ka ng trip nya unsa may journey before ato pandemic bro kay kuan mao to siya nag-trip ko og sa rap industry. And then ang first gid na kay kuan rap battle gid. Okay. Unsa rap battle na kanang mga sininaan? No. Ay, ang trip nimo before thrift. Before thrift kay nag-rap battle kanang pareha nang kanang before kamabot sa Rapolo nga na So na-rap battle anya ang paghuman ako sa rap battle kay part naman pud siya ang kanang maghimo kag music kay mostly may tabuan naman good if kanang kuan ka mo rap battle kanya wala kay kanta mura kag troops mura kag kanang sawayon kanila ba mo mailabay lang nga may lagi ka mura pero wa masakay kanta no di lagi sila kaana ni Mot no shout out din ni Mot di ba grabe biya siya pero si Mot sad karon katong naghimo na siya og mga kanta kay mga kuan sa jud kay mga gems sa jud kayo pero anyway nya mao to nga mao to ang nagkuan ako sa kanta kato si Tibor na nya kanang naabot si Greg naabot si Jairo kanya na pero sa mga to sa tambay lang kanang walang laglaag ganun nya na nakabuhat mig music video to nya ako upload nga kanang wala na si Tibor ana ba lain naki-collab na ko sa lain nga niya until nag-pandemic. Then pag pandemic kay kuan wala man dili man kagawa sa balay. Ano ba di sula niya sa buhato ni si. At suwat ang gyapon ko. Abot ko kanta about pandemic ana. Sam ni sa muka ni. Di ta kagawa sa ni. Sam ni gobyerno eh. Ingana niya. Stricto jud kay to. Pero kanang di mahimo sige ta gingani niya kanang kuan naman mi ato sa akong partner kanang live-in na mi ba. Nya na mi bata ato niya. Kudi ni pwede sige tag chucho yan niya wati pang warta. Sakto. Nya mao to nga kuan kunhon na ako nga actually nam ko nakit-an bro nga sa Manila nga kuara kay siya chill ra kay siya baka nang nara siya sa murag kwarto ra gyud nya namaligya siya thrift nya ang nakulan ako ni nakul kong tan-aw niya ba kay namaligya siya nga wala ra simpur kayo ganahan man ni live seller ko siya ganahan man ni sige to 50 na lang ni 150 naa siya red horse nga butilya nag-inom siya while ga iya gingon nga kanang maligya ra ka ni kay wala ra pang kaon lang nang ugmo ano no kuya gikonsumo ro niya wala ko kanang nahingin nung pag-iiko sa ko pwede di ko na mag-live vlog mag-inom lang niya padili kayo owaw ano ba dili kayo owaw ko siya ko nakuha ng idea mao tong nadagin ako siya bro nga katong nag-start na akong live selling magsigi jud kog inom mao to nga pero gibutangan ako signature nga katong tanang picture na ko tanan nga during mag-live ko magkupo jud kog baso mao to nga murag na signature na ko siya as a live seller wala sad ko'y kapareha nga ana. Ano matiman as mo tao kanang mag-live ko kanang musig inom. Manay branding ba? Pati branding. Yeah, mao to nga kuan kanang after ato kuan kanang Unsa may asa mo ka nangumpra ka to or imo una gibaligya kay imo sa mga karaan na stuff? Kuan gito siya bro kanang from kanang bratohon nga bales jud gani mga unbranded. Ano ganing mga windbreaker nga walay brand, mga Korean bales nang baligya rag 75 peso. Ana 50 peso. Madto ra ka sa kanang mga hugana si tawag na kanang drop kanang bagsakan Okay.
kanang ukay-ukay sa mga ukay-ukay. Kanang warehouse na yun ba? Kita na kog mga kanang two colors, gupong ni pang uwan pang motor. Kita ko tag mapalit na ko tag Kay 50. kinilo yan, no? Kinilo ba na? Adi papalit? na kinilo, bail na siya. Kanang kinilo. Nya nasi ka ng per piece lang ana. Nya wala pa man koy wala pa man koy kapital para kanang bundle jud nga. Okay. So per piece lang ako nya kanang 50 peso. Baligya ko ni 75. No. Or kung nindot jud kay color. Samot ka ng mga tinaw kay color ba nang two tone na baligya ko ni 100. Diha jud ka Kaya nag-start from ubos jud kayo until nga kanang naabot siya sa kanang nilibo na nga presyo. Mao to Kaya siya. imong pagkompra medyo dako-dako na. Or unsa man kanang imong bana na kani rare lang gini na item lagi or unsa man. Kuan gito na ako kanang stepping stone gito na ako kay kanang wala mo koy kapital niya kung mag-start ko ani until mapunta ko sa streetwear kanang ilhado na Adidas, Puma na nya kanang bas motubo gani niya kung kapital gani ipalit ko niyo kadung mga kuana NBA, MLB, NFL kana kay na naman jud ko sa kanang hip hop industry pod na kabaw ko ba nga kani mga jersey kinong halin gini siya. Mao to nga kanang mga sanina lang nga na Raiders, na socks mahalin mo yun. Mao to kong gigol until nga wa na ko gi-expect yun nga naabot gyud siya sa vintage jackets na gyud nga mo presyo na o kanang Kato lagi nga kita bitaw post tag 250,000. Biyon ni na jacket good. sarap ko ka jacket. Ganang maabot man siya ana na presyo nganong Kuan siya kay ang vintage nga item bisag unsa pa kay priceless man siya. Wala man siya wala siya kanang SRP. So ikaw nga nakakupot ana nga item either sanina jacket ba na or kanang sapatos ba na bisag unsa basta kay kanang rare item siya niya vintage so ikay makapresyo wala magbuot. Ana ra. Labi nag ikaw more nang jud nabili na nindot kayo. Nindot jud kayo. Kanang condition. Kanang kuan jud kay kanang Asa mo pakibawa na? unsa pa ko pagkabaw nga. Na wala ako rin na ni o lima ra mi ka book. Ana. Unsa na Sa kuan pod magtan-aw pod ko sa mga online site kung nabi nabaligya nga na at the same time sa mga live seller pod manaba sila nga ni. So imo sa i-research Tara ko wala gid sila ni Yo sa sulubon ako kung kanang daghan pa maganahan. Daghan lagi maganahan. Wala ko nga ganahan mo ni. Palito ni ninyo. Ingana. So pila ka katuig na pag pandemic 2020 ana. Para to nag-start mig 2020 nya kuan hangtod 2024. Nga kuan na kanang na-end mi ato pag 2024 nga mga January or February wala na mi ato kay ni-stop mi kay katong na busy mi sa katong gitukod na mo nga barber o coffee shop. Unsa naman na 2020 2024 na siya. 4 okay. 2 years ago, okay. 2024. Asa dapit ang address gani dia? Kuan ang katong shop na ko nga natukod na mo sa Bulacau at kuanto siya across sa St. Paul na before niya UC na karon. So mo to nga kung gitukod nga to kay kuan kanang barber shop o coffee shop. So sagol siya, sagol. Balik ko sa siya. Itira no. Tapos kung dul-dul pa siguro na dito ko tupi ba. Pero so gikan sa trip nakadaghan na kay kag na kapital. Unsa man nangita pa kag investor, ngita sa kung kuan ba kanang mga amigo na basin or imor jud na tanan nato. Sa katong shop. Kuan ni siya ang naitabo. Actually ang plano ato kay medyo kuan man siya kanang dako siya nga plano ba. Unya so gibulot ni kadayon di ato. Nya kanang first time po to na mo nga mutukod og physical nga store good or shop. Namo which is kinsa imong Asa akong asawa na. Okay. Nya kanang kay kato sa among thrift shop daghan kay ni po siya to nga magtukod mag physical shop. Wala man jud mi magtukod jud. Ano man na kay nasad mi nakita nga downside. Downside nga mga seller nga kusog pa namo nya wala magdugay. Kay gi physical shop nila instead sa
online man gud naman gud ka nang murag panic buying. Oh. Niya sa kanang personal makapili mo jud kag tarong gud di ka mapanik ba. Oh. Oh. Di ko balik oh. Yeah, Kaya sa correct. instead sa online makapalit kag tulo kung sa personal kang pili usa na lang pinaka best na lagi mo palito niya na. Oh, nya makaano siya, ay lain na nag-color di abi na ako. Ana siya nga na ba. Pero karon nagsige yaman kag online selling or Well, na-stop gid siya atong ni nag-focus na ni sa gito ko na mga shop. Nya. Kwanto ang akong partner gid on tato na ako partner on tato akong igsuon. nya. Nya naalang mi gamay nga misunderstanding. Nya. Normal mo siya sa business yun. Na gyud nya kanang kuha na kayo ba kanang apikin na kayo sa oras nga ni nausab ang desisyon ba. Nya mao to nga kanang naman sa koy kanang mga kaila or mga amigo pod nga kanang ni offer ana nga sige kanang tabang ko na kanang support ko nimo mo kuan ko sa kanang mo pahuwam ko mamay ana ba ya ako sad nga short sa good nya i-need pa jud kay ko kay na back out ako igsuon ko sige salamat sad ko atong mga tawhana sad okay bawo na mo kung kinsa mo naminaw mo ron. yes. Thank you kayo sa mga bawo na mo kinsa mo nya kanang humana na unsa kanusa man to na muratog na iyay apiki lagi kayo ron na kuan na mga adlaw ato na panahon na unsa to 2025 last year 2024 gud kay kuan man bro wala ra siya nagdugay kuan ra to ang shop ni last ra siya og 8 months or 9 ra ang coffee shop ang barbershop coffee shop okay kay ang backstory gid na bro kuan kato siya nga area kanang ako to siyang giampo nya na ako mga sa 2023 ko ato gaampo 2023 mga December yan ako nga Lord kay masigi man ko agian na nga lugar gud kanang location sa among gitukod nga shop ba yan ako nga Lord kana nga lugar occupied na nag-rent imposible jud kay na mabakante pero if mo bakante ganina it means patukuron jud nimo diha next year kay kamo to 2023 December man to so wala ra ko na gimayan ako if magtukod magani kog shop Lord diha ako gusto kay kanang dagha ko kaila taga diha sad ko ana ba nga nindot ang pwesto ko if imuhang will gid if God's will gid ni bisag imposible kay mabakante gid na bisag imposible kay good mangita lang jud ko kuan mga rason nga kana ganing sige magtukod jud ko ana ba sus pag January bitaw bro kanang bakante kasi yan ako isulti ko sa kumpares nga kanang ano bakante gijiyo nyo isulti ko to niya karon bawi ano na ako noon ano ba lain mo sa kayo kundi man yun ako ma-take ba nga ana pa ko niya karon puro na pagudua niya ko sige so katon panahon na doon lang jud ka ni God ato or sa may actually bro kuan na ako'y faith. Na pa faith. Pero wala ko kanang lukewarm pagayo kanang lukewarm pa kayo kanang to gino madlock pero kuan di pa kay siya strong ang relationship na ana ba makaingon jud ko bro nga di jud ko mo too nga kaila ka sa Ginoo pero wala ka magbasa sa iyong pulong kaayo di ko mo too jud tinuod if mana ka nga kaila ko Ginoo na ako Ginoo pero wala ka nagbasa sa iyong pulong di jud ko mo too ako sa una may ko hipokrito jud ko sa una yun kasi sige pa ko God ba niya wa jud ko idea unsa jud kay idea unsa siya siya kayo so kano sa na ni ang transition na kanang basa ko Bible kuan bro niya na man ko atong kuyo sa ko bro kay saka naa jud na ko'y faith ba niya na ko after ato na tukod jud ko tukod yan ako Lord if ako pag ito gipost na ko lang if kanang matukod jud ako if kanang mahitabo gid ni ako gyud isulti sa kadaghanan nga it was you yan ako ato kay imposible mo jud kay na good nga makatukod kog shop kung sa mga nakaila lang nako gyud sa una
wala jud ko kanang capacity gid ba nga magtukod og nga na. Oh. So nya na ko nga imposible kayo ni pero if mahitabo ni Ikaw may o ako jud ingnon sila nga it was you. Pero kato na time mo inom pa kato na pa mga Oo, vicious wala pa jud ko'y basa ato. wala pa pa basa wala na. pa. Nya. Kanon unsa man to transition na to? Nya, sige, continue na ako, nya. Okay. Baguman na to kay kuan kanang isa sa marketing strategy nako is kita ka ng murag green board nga kanang standee. Standy ka na. Ganun ka na ganing murag mostly ana sa mga coffee shop na siya. Oo. Kanay nga na. Ako napalit ko ana. Suwatan ako mga coat. Oh. Kasi may mga Kanang pag una to kay kanang pa mga grind, mga hustle nga mga motivation. No until nga kanang sa struggle sa shop nya kanang kuan ba kana ganing once magud na ana kay nga na physical nga shop gyud. Struggle jud kay siya. Unsa may mga first struggle ato na storyan may sa mga naminaw karon na think na mag-start sila og shop sa mga ganyan na shop sa may katong imong mga naagyan para at least mag-expect na sila na maagyan sila ninyo. Awareness ba? Di ba sa dili sa ingon na kanang di malikya na di mo kalikay ara gid agi yun mo na para trabaho jud mo unsaon pagdila na ba pero At least naamoy ka ng heads up ba? heads up ba na naa jud ni pero unsa may mga struggle sa to. Buon yun. Kanang ang pinaka-una yun is dili jud nato makontrol ang tao. So, ang katong mga ni imong Na-hire na ko. Kana sa gina niya. Usasad, kanang ang struggle ana kanang unsaon nimo pagkuan pag kanang pag-gather og mga customer ba? Di sa di mo mapugos even kanang imo mga close kayo nga amigo or kaila or kanang mga kuan kanimo sa social media. Kanang murag avid fan jud kay mo nga. Dili ginatanan nga mo support nimo kung naa na ka diha nga kanang pwesto na kay business. Support yan ikaw sa lang. No. Dapat binabalik-balik. Mas tinuod pa ng kuan bro, mas tinuod pa ng mga stranger pa ang mo support kaysa sa mga kaila. Para na ako lang nga tinuod gina. Okay, kinasi ko nadunggan sad na kanang pulong na familiarity breeds contempt. Kana kung familiar okay lang mo na kadto na ko na dili na okay na di okay na ana so ang mga wa kaila mo may mas excited sa din niya ana so mo to gipaagi ka ni God ana na sige kanang na negosyo sa ana para makabaho yun ka ani ana siya bro nga kanang sige mo ni mong gusto tagaan gid ka tumanan gid ka ako jud ni allow pero kanang sa kini nga pamaagi duol jud kanako tungod ana mahura ka na ba sige be tagaan taga problema ra mo duol gyud kanako ana mo tuod jud ko bro nga kuan gito usa gito sa part sa yang plan kay kuan man kanang after atong pagtukod then ay struggles nagsige na kog basa-basa nga motivational gyapon pero biblical na. Nganong naabot man kag biblical ato kay sa una struggle ka to katong mga ambot kung nakasuway ba kanang nay mga awat nimo cashier mga ana nay or kanang mga di mo tunga kapoy kay pista gapon niya daga may tugo wala labat na kay nas ulo niya unsa man to point na kanang di naman ni madaw mga ayo na ko kuan bi mga ayo na ko guidance bi unsa or nganong na point maka directly sa Bible nabay na unsa may nahitabo na nabay tao na niingon ana or unsa may wala kuan lang naka question ko ato ba nga kanang libog unsa jud day kanang maayong buhaton na ni day kay from nag-hustle ko nag-grind nya nagtukod kog shop which is paangat nya ingani ang masitwasyon ako madaw na gyud pagbalik. Saan din kinabuhi di ay? Masula ni wa man tay. Di man ta ka buot sa tong padulngan. Sung saan na tong paningkamot. Okay, bisig na nakiplano ba? Sige ni mo kuan Naana kay kanang hapside kay nga mao niya kung goal, mao niya kung buhaton no.
di man ikay makabuot or ikay makatuman gid ba sa imong plano na ko nga mao to nga ang akong kuan pod ang kanang during nga nag-struggle ko ang akong hope pod kay wala ko kabutngan ana ko nga But nga wala na ko ba asa ko mukupot ba Oo, na over. sa akong hope ba Oo. nang wala na di murag wala ay makatabang sa akong sitwasyon ba Oo. nga ana ko Asa man to na point na kanang asa mo kaato na kuana katong gibuhat na nako tanan kanang marketing strategy kanang via kanang stories mga tao makig-meet niya invite sa kanang sa shop nga na niya wala gid di gid mo click tanan ano ba dili gid siya mo click so sa ano ko patagad sa mga tao nga para madto sa shop di gid Yeah, pressure pa siya kaato kay napay nagpahuwam nimo ato ana usa gid na kanang makaingon ko nga karon na realize na ko nga it was all God's plan gyapon pero kanang ang akong lesson pod ato kay dili gyud mag ahat-ahat kung dili naka-align sa plano sa Ginoo. Kanang imong kagustuhan ra ba? Proverbs ba no? Oo, ano siya. Salig jud Ginoo dili sa ato ang pang Ihok. understanding. Kana siya. Pero nga lagi pero humana na unsa may imong gibuhat ana ni kita kag Bible kilid Wala, ako anto siya. Sige, continue ko bro. After ato, moto niya, saka, naka straight na ko, kuan pa to, kanang mga cut nga mga verses pa to. Kan alam gungunong kuan na to, sana, at is. asa mga kita ato? Kanang sa Facebook lang, Pinterest lang. Kay makipang-follow, kay manggawas. Manggawas, kanang trust God timing, ano yan, o kanang, God, kanang has plan for you, may ano ba? Unya. Human, sa sige na ko basa-basa, nga kita ko nga na, out of nowhere, naka-decide ko, patatok ko sa kong liyo, bi. Sige, tato nimo. Napatato ko, o kay kaman to ka ng struggle kanya, buriyong na kayo ko ba? Sige na kong inom taga gabi. Ano di mo ni mo click ang shop? Uy, anong labad mo kita kabuntag niya? Samutan sa mga tao nga di mo copyright. Patato ko. Patato ko kay sama ko bato ni. Ngita ko gubot samot. Ako patato ko sa luyo na ko bro. Godly. Unsa man siya godly ra. Godly ra nga kon. Godly nga word. Nga word. Nya mo to nga pag after lang mga 1 month ka pin or 2 months dito na down gid ang shop. Gi-accept na nimo ang yan ako nga wala na gid mi mahimo. Mao gid kanang kuan bro. Makaingon ko so far akong kinabuhi mo to'y downfall gid kanang rock bottom gid nako. Kay roller coaster biya kay yung feeling ato nakahalin kag mga tag 250,000 na mga sinina. Grabe na yun. Grabe kayo. Mura sa akong feeling sa una 1 million ng views. Kata kayo ang mga kanta. Natay mga downfall ba. So kato imo ha. Mo to'y nag-teach ni mo. Mo siguro tong allow ni God na sige kuhaan ng shop diya. Pagtukod diya shop para ma-humble ka. Or ma-feel ni mo na ang kuan ba. Para makainumdum ka nga mas grabe gyapon ko. Or sa ba. Mura siya multi-purpose kay gi-allow niya, gitumanan ko niya sa akong gusto. At the same time, gi-realize ko niya nga bisag tumanan pati ka, di gina mo click. Kung ikaw ra. Ikaw. Niya. So ikaw ra dito ato. Na time kanang why ampo. Wala. Nam kay ampo. Ay ampo pero dili jud kanang karon lahi mo jud nga ampo good. Makumpara gyud ako ba nga ato sa una ampo. Ampo. Karon bitaw guys kanang lahi gyud ang ampo sa ampo gyud. Ampo gyud. Kanang ampo na memorize og ampo niya kuan gyud. Kanang gyud ba? Devotion gyud ba? Devotion Nya makaingon ko nga
confirm good nga multi-purpose gito sa Ginoo kay di mo jud na mobuhat ang Ginoo nga kanang usaray tumong usaray purpose. Di mo siya yung anak ka limited. So siya man good kita gambay nga angle ra to makita. Siya ang whole picture mo gud makita good. Kabaw na gid siya sa tanan. Itabo man niya. Katong nga natukod ang shop kay nasa ko naila-ila. Ako naila-ila nga tao. Nga shoutouts na ako si Brother Yong Gomez. Kuha na siya kanang nindot sad kayo bro kay kuha sad ba kanang choice sad nga tao ba? Anong ma-vibes gino ba niya? Kuha siya ex-PBB sad siya. Okay. So, Kanya nasa siya yang Kasi highs and yang lows. nasa business nga to nga aquascaping. Huh? Aquascaping o So, kanang isda gani. Yung na yung mga kahoy, na yung mga landscape. Pero sa aquarium. Nindot sad kayo. Review, no? Oh. Ano, yan. Yan na ila-ila mingad to sa Shop tungkol mo. kay na ako shop niya, nasa siya shop. Nya. Kuan sad kanang pag-post na ko ato nga kuan man kanang nakakita siya sa akong post nga kanang during kanang nag-cutting ribbons gani mi. Nag-opening, soft opening. Nya. Akong caption kay kuan jud ba? Glory to God jud ba? Yan ang matana siya nako. Pag-ugmaan na. So bro, kanang Christian ka? Ana siya ko. Unsay Christian? Ano ko unsay Christian bro? Unya kanang kan ba? Christian imong religion? Yan ako. Ay dili bro. Unsa man gitubag nimo to? Unya Walang. yan siya nga unsay imong religion? Di siya kaingon bro nga. Ang tuo lang ko Ginoo. Di siya kaingon nga Katoliko. Kay wala mo ko na pa-blessing mo pare pod. Mo ba? Oh, wala man. Okay. Oh, nya. Nya na ako. Ulo ra ko, God ra ko. God ra. Oh, ano ra ko God. Ciao, mura mo gugog Christian. Ana siya. Nya wala ra to God. Wala ra to nya. Labay ang pila ka ko nauna siya na ako og pull out. Nauna siya na ako pull out na close po diyang shop ba. Oh nya. Naguna siya nya. Siya di ay na yang time napunta na day nga to sa kanang sa Ginoo. Sige na siya og church. O na fellowship. Maya kato pag pila ka months ni sunod ko mga Yaw na naki-shop ato. 3 months siguro to nga na-close pod ko. Nakuan ko bro na-isolate ko og 8 months. Isolate na kanang wa jud ka nagpakita. Wala jud pag down na tong shop, wala ko magawas. Naro ko sa kwarto. Asa magkonsumo ato? Kuan naatoy gamay lang jud kinabilin sa mong kwarta. Unya kuan pod struggle gid bro kay naabot sa point nga akong mga gamit ako na ibaligya para lang sa kanang among daily. Ana siya. Dapat jud kay anak no. Dapat jud koy anak. Kaskwela pag yun. Ngay. Kato na isolate ko og 8 months. Nga didto na kuan jud ko na Dark moments nimo. nahumol jud ko sa word of God. Kato siya nahumol jud ko. Basa jud ko. So, unsa man to'y pamagi nimo? Unsa may pinakauna na libro yung gibasa? Kaya na may uban mo sa New Testament. Yeah. Ang una nako kay sa kuan ra siya. Ang una na kong na tan-awan gyud mayo sa TikTok ra. Sa TikTok nga mga teachings ba. Nya. Human sa curious nako di ko mo to kay medyo basta worldly pa ka gahi mo jud kag di ko mo to. Prof daw ba ano ba? Ano tan-aw kog mga doctrines, mga debates. Akong tan-aw dili ka nang Bisaya nga mga debate. Dili ato gyud sa silang Cliff. Silang Bryce. Sam Shamun. Kailangan na Sam Shamun. Kailangan maldito. Kailangan na Christian. Ana, tan-aw ko untod nga dito. Dito nga nahumol ko niya. Basa na gyud ko. Ana. Wala ko magbasa nga from start gyud bro nya ako jud gisunod. Sa may Wala. style mo. Kung ala kong style kanang if na ako'y mura gani siya kuan. If na ako'y makit-an karon nga interesado ko or karon nga oras
nga na ako yung mga interesado nga scripture, basahon ako ang whole context. O murag layat-layat ako Unya until nga nagsige na ko nga na gibalik din ako dayon. Sige daw start daw ko bi. So, mo to, nang ka, bang, Ito na interesado balik ko din ako. Genesis na jika. mo to na jud. Pila mo to ka months mo naman? Kuon. Wala dyan ako siya mahuman page by page. Ah. Pero kanto gyud. Kuan siya mahog siya 1 year akong binasa. After nako 1 year nga pagbasa-basa, naka-decide din ko nga magpabaptize ko balik. Oh. Recently ra na or kano sa man? Karon na pag karon. Huh? Ano no? Kuan man to? Pabaptize. Kuan man siguro to? Or sa November, no? Karon. December 4. December 4. Bago lang. Bago lang. Kay kinumdum mo ko sa una katong pag March ni reach out ka na ko. Kay basta na ako'y basin siguro sa akong sinina. Sa t-shirt to. Kuan man good. Tinuod jud bro kanang makakuan ka murag siya yung totally nga makaila jud pero murag makabantay ka ba nga. Murag kuan man ni siya. Anong basa man ni siya. Makaila na ka ba? Sa gabasa o wala. Alam mo ko kato na time concert ko ato pareha sa imo kanang context so kanang may interesado basahon na ko ana. So kayo. Pero I think dili man mo matter gid as long as basa lang jud ka. Basa lang ikaw. Kuan man gud kanang ang pag-start na sa pagbasa kanang that is already pag-obey ba. So let the kuan lang Holy Spirit work. Kanya. Lain-lain mi jud ta. Di basta ka wa man curriculum. Wala man na rules nga. Start gid ka diha. Wala man jud. So kanang depende kung asa ka dadon. Kuan po day I would suggest nga sa gusto mag-start pod nya naman gyud uban nga boringan diretso sa book. No? So isa sa dako kayo og tabang nako kay kuan. Tan-aw mo sa Netflix The Chosen. The Chosen. Ganda kan pila pud ko ka simana na nga. Sita na. Kuan man na siya, excited kayo. Kanang gospel naman dyan na focused na dyan ni Jesus na time dyan ba? Kayo. Kana nindot kay na nga series sa Netflix. Di dyan masayang inyong minuto ana. Tanaw mo na niya kanang kung ganahan ngayon mo basa, pwede rin mo magsugod sa New Testament. Nya, musa na ko ingon kung kuan sad kay mo, metal jud kay mo guna-una kanang kuan jud kay ba kanang ganahan mo mga warpreak jud kay ng mga stories. Wala pag Genesis mo. Okay, ako style na to sa una bro, kay Genesis ko naguna. Nya dito ko na shock bro. Inguni di si God, ganang nahadlok ba? First time jud ko ato nahadlok. Na kanang sa una. May mga panghitabo gid nga ko. Sa una kay kuan mo ato sa na, butan ka forgive mo forgive mo na siya. Pagbasa na sa Genesis kana na Old Testament ba? Siya kulo grabe na din mga kanang di ko kasulti siya sulti lang mga rape din mga rape Patay. na di mga patay na chop gichap babae kanang ano mo ulang grabe na mga betrayal kanang ano mo grabe kayo mura siya Game of Thrones para na ako mura siya og kanang ano mo no mado dito na ko na hook jug maayo nulo ako kaning basahon no so kana mo na ang kanang kung ganahan mo basa og Bible. Hindi mo ganahan na vibe. Makalitan mo na New Testament lang sa at least makibaw mo sa kuan. Nya. Kanang unsa may kanang na-baptize na ka? Asa mo kang gi-baptize ato? Kuon. Kuan gito na ako. Bro, na may uban mapabaptize kay musabay lang or kanang mapabaptize kay kanang dungan ta. Or maoy ingon sa isa ka church nga baptize sila ko. Sige, sabay na lang pud ko. Kato, dili. Ako ra gito sa. Ihangyo lang nako ang among pastor o among gamay nga member pod. Brothers nako nga. If kinsay available, pakuyog ko.
Dito to, layo to sa Oslob to. Mm. Oh. Yeah, Kay kuan man pod Oslob, katong no? kuan man bro before ko nag isolate kay nakalaag pa man kog dagat which is mao to nga dagat. Dagan kag kanang nakay Murag- connection na to. Oh, nagnakoy ka ng Asa dapat bro, kasi ganahan mi mata. Ato, kuan mo to nga random ra or o something. dili ka kuan ko sa perpangan sa resort di kina ko sige lang. Sige. Basta na siya sa Oslo. Oslo. Before ko na isolate dito ko Mm. kuan sa kanang dakos dagat ba na ya ampo ko nga oh, yan ako nga. Pero wala pa kong basa. Pero Lord, kanang, before mo ko nag-isolate na agad. Dagan na kay problema. Oo, yan ako nga. Lord, gusto ko, ampo ko next year. Kanang clarity. Clarity, Lord. Nga kanang guidance nga. Sa gid mo plano na ko ba? Saan mo to na month or year? 2024? December po to. December. Oh, December po to. Ano yan? Mao to nga. Nabalik ko. Exact 1 year po ko. December po ko nabalik nga to. Napabaptize ko. Okay. So, mo dito na kuan. Nya, nagbiyahe dyan mo dito. Biyahe dyan nga to. Nindot sa kayo sa feeling nga kanang dili kay, diha lang. Okay ra rin. Parihara ra. Naji kay something to look forward. Plano ba? Giplano. Mura gani ka ng gigahinan. Gini mo siya ba? Tanga dyan mo value. Value. Nya, kado sa mga ni decide na di na kuminom. Kano sa last inom ni mo to? Kadto bro, pag start na kog isolate. Pag isolate na actually wala gid na nako giplano. Di mo ko kanang hunang di na ko mainom ay. Di na ko mag-smoke or mag-vape ay. Dangan na nako. Oh, dili mo wa gid sa akong plano. Pag isolate na nako ni pag after to ni gawas ko. Try ko sige dobi kanang socialize do ko balik bi. Alain mo gid bro. Bro mo ko kanang sila sa mismo, giingnan ko sa akong kahud. So, nasa ako bro, kay unang abot na ko ba? Giingnan ko, kunang, nun saan naman ko yun? Asa naman yung aura eh? Nawa na. Nawa. Na down. Sige na kong duko, bro. Hindi na ako confident. Ano ko ba? Pero pagpadong na ko nga to, confident kay ko. Okay ra ni. Pagkabag na to, lahi na gid. Dili naman niya ako, Dili naman ni, bro. Gid, nagi kanang something nawa. Ano ba? Nagi na usab. Mao to siya niya. Na-continue gid siya. Wala na ko mo inom. Wala na sa ko mo vape. Kaya walay gana. Wala na sa ko wala ko nakitang rason sad. Nganong maglabad-labad po ko sa kung Unya nganong padayonon pa na nako. Nya nga unsa akong benefit nga makuha ana. Ana na lang wala gid. Ako gid breakdown ba nga. Benefit wala. Makadaot sa lawas naa. Makadaot. Kanya kanang for the future pod akong anak na ba? Makita pod ko okay na siguro ning kuan mas tan-aw na ko mas fighter ko ani para na ko ba? Mas bagsi ko ani nga wa imo yung gilik. Kanang patikan gi ko kanang kuan gi ko tanang bugoy pero exultis mo taw di na mainom ay. Di na mainom. Wa ni ko ni dugay na ni undang. Ano ba? Murag mas mas ko siya mas kanang shocking siya ba? Nya ang nakanindot anak kay mata na sa iyo kanang inigmata nimo kay lagsik kay ga dangganan nun kay wala kay labad sa uba na. Kato siguro sa una katong na kay shop kusog si kamo inom ato. Continuous gito. So nag-live selling ko hangtod na ka shop. Halos every weekend or every day yun. Luya rin mo atay no. Taas na kay kago sa SGPT so nagpa-check na nga. Wala mo sa nun. Okay na siguro kasi. Kanang speaking of kanang withdrawal ba? Wala ra. Wala mo sa bro. Mao tapos salamat ko. Salamat ko sa Ginoo nga. Wala jud ka gitaga. Thank you kay Lord. Gawa ko di mo sa disoro jud. Ano ba marag? Nya wala say peer pressure kay nag-isolate man ka. No. Wala sa. Wala gyud. Karon bitaw bro kanang wala mo jud ko mo promise or wala ko mosulti sa kagulingon nga di na ko mainom. O di na ko manigarilyo. Ano ba di na ko mo vape.
wala jud ko mo promise ana pero wa man di gid. Nalabay na lang, nigawas-gawas na lang kog balik, nakitapok-tapok na lang kog sa akong mga akong amigo balik Ay wala. kanay mo hindi lang Oh, ba? di sila na sad mismo. Kubaw na di na minom. Pero sa una mamugos yun ano. Wala ka kaagyan na. Pag first, ay sus. Ah. Ano, ako man binuangan nga, ay, nag-take og tambal do na. Ay. Aris ko do. Ah. Ako man binuangan. Na ako gi-take tambal do, takdan mo do. Pero ano ba yan ano sa mga kanang naminaw ron na kanang kanang ganahan na jud mo undang og inom pero maglisod tungod sa inyong mga amigo. Duha ra na kasi mana. Or duha or tulo ka buok na kanang sige na sila pamugos nimo. Pero once after 1 month sila na mo defend nimo. Ayaw di na mo Adi na inom. minom do. Oh no. Ay, napugsay. Ay na, di na mo inom. Sabay noon. Sabay, Sabay pero di na mo inom. Ana. Yan nakanindot pa dyan, ana, Bruno kay murag salida ba kay kanang ikaw rin di mo inom. Hubog na sila tanan. Makita ni mo. Makita na mga kataw. Mas lingaw man yun, hindi ka hubog yun. Yung tanaw ka nila hubog kayo ba? Oo niya. Ang nakanindot sa nila, parang ako murag nahug nasad ka na kanang guardian sa nila ba? Kung sa manggani, ikaw may mas pinakatarong utok kung magkinaunsa, ikaw may mo drive nila pa uli, ana. No? Mas ni... Hindi sa gayo kay mura ko ka ng mura gani kag bisan pag walay magtan-aw gani. Pero at least gani sa kanang tapukan ay nalahi. O nya pareha ako baron. Example, og tan-awon sa mata lang mamaor na tanan. Pero if may bawaan nila nga kanang tapuka ako di dili inom, nya ako di dili kanang mo smoke, nya ini syempre kung makita nila akong social media, mag-curious sila, tanaw lo, yo, wag tripping ano niya. Word of God mo niya. Pero kano sa mga nagsugod o kanang post na dyan o consistent ato word of God? Pag una katutungkuan kanang mga mag-gym pa ko, mag-workout ko niya, mag-jogging niya, naay kanang mga verse na ako ibutang. Dugayan yan ako nga. Kuso gani. Kaya kung magbinuang sa Facebook sa una, binastos. Inanggaw. Kabuang yun. Confident pa kayo kung mag-post-post. Hindi ko, post lang mga kuha na dyan ko ginoo, gasik na dyan ko niya. Hindi ni mood lang or tiyaw-tiyaw lang. Tinudoon dyan ko ni. Ano, kauwa mo ko ni. Pero nasood ko sa kuno na nga, daghan dyan kayo ni mo, cancel lang ko yun. Daghan dyan kayo ni ko ng, what nga no siya na bro? Pero gisulti naman sila sa Bible. Anagi na sa Bible nga kanang gitagna na nga mao dyan may tabo. If kanang mo share na ka sa gospel. Nga kanang malayo sila, cancel ka. Naman niya. Mo to gipadayon lang ginagawa ko. Ilang kay di man ni para inyo hasad. Kaya man ako kanang pag-obey man ako. Padayon lang ako. Gibuhat lang ginako bro. Mao na ginako gibuhat. Yan kalindot anak kay nanapod kay mga bag-o na mga mananaw na kanang duol na sa Ginoo na mas mukling na sad sila sa thought na kanang uy may post ka ilo ana tanaw ta ana. Actually dili kay ko kanang magbantay or makabantay anang mga tao pod nga nagbasa na or kanang ganing pareha na nako nga kanang let's say Kristohanon na angkat ng mga wagi idea nung masya no di PM gino ko ba message tag-as kayo chat na ko amazing di ko ano ko ba nga dili ra gyud di ay ako ang naigo nga kanang ang word of God powerful gyud dili ra di daghan pud di maigo gyud ay nga na kanang nag-prove lang gid ni nga powerful gid ang word gid. Okay, asa sila man sad. Na dili ra usad daghan na gid ba na nga. Nindot kay kani lahi na sad ba? Nya karon unsa may kanang sunod na pud nimo na project na kanang maabot na you're looking forward to or di ka ganahan ni Jinx pwede po unsa may kuan kanang wala jud ko kanang plano na jud nga kanang pareha sa una nga advance jud kayo ana dili. Ang ako lang jud isa sa changes na ko karon kay
ang present. Karon kung unsay naa karon, unsay ana man gud kanang ang Ginoo nga don't worry about tomorrow. Kayo. Ano siya Kayo. mo? Kay tinuod mo sa yun. Cool ka ugma. Oh, di mo na matagna. Di mo kibaw sa may tabo ugma. No, nalagi ko yung mga amigo sa nga kalit lag ka ng ana ba? Kalit lag ka wa. Oh, lagi Kalit kay. lag ka ng ano man to? Ano ba niya? Kung ako mas na-appreciate na nako ang kaning day by day. Ano niya? Di na sa kuganahan nga magplano sa kung by myself ba kanang kanya kong goal, kanya kong pangbuhaton nga kanang mga kanang murag blueprint nga na gani. Dili na ko. Kayo. Kung unsa tong ihatag ni God, unsa to yung ipatrabaho, akan na lang ako. Ya, ang ugma siya na bahala. Kaya nakanindot sa nimo kay kanang conscious man ka sa health, di ba? Sige ka workout. Sige ba workout Oo. or unsa may imong workout routine mo? Jogging, lakaw, 10K steps or unsa Oh, man kana sa- kuan alternate. Sahay mo straight o kaduha nga workout gym nya walking sad straight kaduha na nya if na yung mga importante po nga lihukonon kanang adlaw sunod na sad balik na sad sa walking gym na sad ana. Basta kay ako nagyan gi appeal sa akong kuan kanang schedule weekly ba nga naagi na. Naadyo na. Naagi na siya. Non-negotiable yun na ako dyan ng baton. Bahalag. Oh, Palpak mo gani ang uban plano. Basta sure ko na naka-gym ko. Ano. naipasingot kid ba? Oo, sakto yun na. Kay kanang labinag, kanang panalitan kita or sa mga naminaw ron. Wa pa mo kibawan sa inyong buhaton sa kinabuhi or sa mga gani. At least, importante jud kayo na ang inyong fitness na kanang inyong lifestyle niyo, inyong fitness kay at least grabe ba kay kung moabot man ganin ang opportunity mas lagsig ka kay- Andam ka. andam ka ba no ano ba O kuan kung wala ka kay bawo sa imong buhaton, at man na sa imong kagulingon. kayo Kana lang sa kanang tarungon nimo imong kanang sleep routine. Oh. Ano ba? Ya. sa mga naminaw ron nagkupot og vape ilabay na Ya kanang ano ba kanang bisag ka na mga simple na kayo kanang simple na ro inom og tubig tarong. kayo Kana ba? Ya pasingot. Kana. Kana kay kana di man kay na mo gasto anong pasingot. Ako mag-walking ko. Sir may gastoon ako nga kanang galon usay save ko hug na piso puno na ako. Ibig sa gasto niya ang benefit indot kayo. nindot kayo Indot kayo gyud. therapeutic kayo ang walking kanang manggawas Sige bisag walk lang, no, bisag walk lang yun. Lakaw lang yun. Grabe ha. Kanang, dapat yun na ninyong suwayan lang yun. Bisag, lakaw lang mag mga, sama, Bisag ka nang start mo 4 to 5 km ngono. Di ba? 5 km. Dako. Taas na kayo na. So, mga, atong, 3 ana 3. Kana, bisag one lang kun kung wadyon mo ikuan bisag basta kay sugod lang Maganahan raw mo. maganahan ra mo na may uban makalitan ko sa dagan kanang puya yung Di masan ako i-pressure ko gugulingon kay di masag ko magkanang o masag ko nagplano jud nga kanang apil marathon. wala Wala man sad ako kay kuan lang kanang exercise nya cleansing sa utok. Kana, Yung ngit kayo hunna sa kagtarong ba nga. Nakay time ba? Hunna. nakastorya kas Ginoo kana sa una kana Apil na gina siya apil gina no Apil na gina siya bro. kana istorya kas Ginoo inig mag-walking ka himaya ka gamay o daghan depende yun sa style Magupot ko cellphone bro. Magtanaw ako ka ng mga podcast, debates, yeah. Na kay Bible app. Kuan. Wala sa Bible Hub. Mga trip ganina nag-walking ko, nagbasa ko Book of Daniel. Yeah. Sakto ba kayo? Timing kayo sa ato ang topic ron kay si katong Book of Daniel, di ba? Naman to si ang king sa Chaldean kana si King Nebuchadnezzar kana siya. Yeah, natoy panahon na kanang chill kay siya, lipay kay siya sa iyang palasyo. Pitira niya ko ni king aning pinaka-grabe tanan. Na siya dream. Na siya dream na iyang nakitaan sa dream kay nahi punuan na dako jud kisa nga tanan ba. Yeah, kanang naghan kay mga birds na yung mga animal sa alam. Yeah, gichap-chap ba. Gichap-chap. Yeah,
nahug niya ang nabili na lang kay stamp niya. Mato nag-uul siya, may pasabutan nga dream ha. Mato naabot na si Daniel. Beltazar. Ay, limot ko siya ang Babylonian na name, pero si Daniel iya nag-interpret na kanang kuan nga kanang tree nag-represent na nimo imong kingdom, pero mahugno na ikaw mismo mabuang ka dito ka ang mahitabo nimo for 7 times kung sa tuyahang ang span sa kanang kadugayon na mabuang ka kay adto na ka dito matugs gawas nya mukaon ka og kanang mga mukaon na kagsagbot kuyog sa mga animals para makaibaw ka nga ako may grabe ano ba ang Ginoo may nag-ingon na para makaibaw ka na ang Ginoo jud ang pinaka-grabe tanan mas grabe pa nimo usara na usara ka na ba di mo to naka-realize kanang importante sa kinay imagine king guna siya siya goy top ato na king nya kanang dali ra kayo announce Ginoo ba abi niya nga mauna to ba parang hangtod-hangtod na ni antod ni or kanang mo na nakanindot na sa mga naminaw karon na moy kanang dreams or unsa ba niya inig ma-achieve ganina ninyo kuna na jud na Ginoo na ay sig paginambog diya kay pero sino what takibawon say pamaagi sa Ginoo basing pareha pud sa story ni Job na gi-allow ra pud niya gi-allow ra niya si Satan ba na sige si Job ako ana alang patya ano ba ala siya patya para maka-realize pud si Job na kanang na ay katon na time kay kato si Job dili man kay siya ingon gitest man sad to gitest to siya na kanang bisag unsaon pa nimo kung unsa siya ka righteous ba bisag unsa pa ni maabot ana niya kay di na mamalika sa Ginoo di na talikod niya kana mo ang pinakasayop siguro na iyang nabuhat no kay nangutana ra siya nganong ginayani mo Lord yang imo mo kugingan ni Lord mora siguro ang pinakakuan wala siya na malikas wala siya ni kuan wala siya na suko sa Ginoo nangutana siya nganong man yang Ginoo kay ang style niya kay igora siya ni pakita sa katong cloud na storm ba niya nangutana kiba kay sa naghimo ning kalibutan kiba kay sa naghimo ng mga kiba kay giunsan ana ko paghimo kanang katong behemoth kana sila kanang dagat kanang mount kiba kay giunsan ana ko wa di ka kibaw din niya iko mura na niya gibuhat pag humana na wa na siya na mo to ni times 10 na ko ano balik niya grabe na gipangutan-an ra ba ayo gibalik ra pangutan na ba tiray so nindot lang kayo kay kan man god kanang although ni question siya pero nisalig gyapon siya ba kanang kan man god murag I think masabtan ra na sa Ginoo nga maka-question ta kay tao ra man gud ta. Pero if mo question kaniya niya mo rebuildi ka kana mauna na pero if mo question kanya mosalig lang gyapon ka pertinindo ta kay kanang mura siya kanang nagpakita ka nga humble ka ba nag-question ka pero kay Lord salig ko nimo nindot siya ba kung makatawa lang ko sa response ni God kay gipangutan-an ba ka kisay kay mo ani ano wow sorry Lord ba di na ko ano murag yung papa gani iba ka kisay nagpakaos nimo ngana ba mas grabe to sorry sorry mana kuan na niya karon ang pinaka para nako no ang kuan sa nako di ko kaingon na struggle or challenge pero nako sa in the middle ba kay so dagan naman kay nakibaw na dol tas Ginoo dagan sa kay mo invite nako sa church ana niya kanang ako musimba ko dito jud sa chapel Diaz Landers kanang Katoliko ana ba niya of course naji rift ang Katoliko Protestante ana na kanang dapat biblical jud wa man na sa scripture ang ana na musimba ko sa Katoliko wala man sad sila giingon na i-worship ang kanir kana ana ba ang kuan lang ba outside looking in mo na tan-aw sa siguro sa mga kanang dili Katoliko niya ang mga Katoliko pod
ay dapat mo simba jud ka. Dapat mo ano ba so nindot kay siya nagkuhan. Ako lang ni share labi na pag sinulog. Kay timing mo siya kay nagbasa ko kay Isaiah to. Nagbasa ko kay Isaiah mo to'y panahon na ni ana ang Ginoo na kanang ipanish niya ang sa to na lugar na sa Mariam siguro na kanang ipa naay padung na kingdom na makuan mo maikuha na mo kay nganong nag-worship mo kahoy. Kahoy. Katawan na mo sige magkastorya ba kaya kahoy. Kahoy na inyohang gi-worship kay mo parehas gyapon na sa inyo isugnod. Dili ako yeah. Kuan sa nang ako sa na-relate kay sinulog mo to. Na timing. Na timing mo niya. Of course, ang ila ang kuan biya sa kanang sinulog na festival kay ang Santo Niño, ang si tawagan na si term na dili siya sa tawagan kanang kahoy kanang more dili sa Graven. engraven image ano niya moto na kuan sad ko murag na at first murag kanang musimba ko ato naman ay guilt. unay ka ng conflict ba man kay na of course linat Nagbasa man ka. nagbasa man jud ko pero at the same time linat on your understanding ano ba so murag na unsa man man nakuha niya nato time natong basa atong sinulog na week da night time na magana sa simbahan ba. Una, di ko muna. Abi pa lang, wow, man na scripture. Pero nainisod na ako sa, nainihunghung sa na ako na, ayaw pag pride, abi pa lang, mura kag farasis da. Mura kag farasis da, na kinsa rin, abi nakabasa kag Bible. Di na ka nang mo pakita di kanila na kuan. So mo itong, pero kuan siya, mura siya ka ng form of teaching ba na bisag unsa pa ka grabe dapat humble yun nga bisag unsa pa nakagrabe imong own understanding sa Biblia you don't want to kanang pakita sa nila nag ano ba kanay mo biya jud nagitudlo ni Paul or kung tudlo ni Jesus na pinaagi ni Paul na kanang kuan jud ta sa atong mga brothers mga sisters kind humility ano ba di ka mo so discord ba mo muna Actually ang mga tao kay ga-focus ra jud kaayo ana nga specific nga topic nga kanang graven image kanang rebulto. Actually ang kana magong idolatry daghan jud kay na dili ra na about ana kanang paan kay kasang kagalingon self-proclaim kay ka idolatry na. Kanang yes, because of my grind. Kanang trust yourself. Kanang believe in yourself. Kanang i-idol ni mo kagalingon. Idolatry na. Focus kay ka sa kanang mga kana ra kay imo inita nang kon. Ayaw. Kay kuan man gud ang sala nga gamay o sala nga dako parehara na sala. Og ako kanang manglibak lang ko. Si Job kay mangulata ay parehara na sala. Ang isa ra gid sakto gito nga ang gi-teach ra gid is humble. Humility, love love your neighbor because God is love. God mo man jud na ang essence jud sa Bible i-teach siya sa love gani nya kanang kung mo sa higugmaon Ginoo ni naog jud siya diri para ma-sacrifice siya himself. Siya may ang sacrificial lamb para ma-atone na atong sins. Ato ta saka tas langit kay kung wala lisod man kayo kay kanang mura gani ang Ginoo kay tungod sa iyang ka love nato ba na dapat ako na ning buhaton diyan na ba. Excuse kanang mga dili jud ni siya religious ha. Dili siya religious. Mao gid na ang kanang ma-misunderstood sa mga tao kay once magisgot og ingani sang nila religious man ni. Dili kabaw man sad mi nga most of you naagimig ilang nga Ginoo. Di mo na ninyo madinay bisag unsa pa ka gangster diha, bisag unsa pa ka kita ka nang mga even Manny Pacquiao magani ha. Di ba na mo acknowledge mo gani Ginoo. Mga UFC fighter, di ba? So dili ni siya about kanang
religious or self-righteousness, dili ka na siya do kanang pag-honor ba? Anong nadyo Honor kay yun, giila nga nadyo, Ginoo oo. ba tinuod nga na kay giila. Lahi man gud ka nang kabaw ko na Ginoo kaysa sa nadyo kay giila. Ano ganing gi-appeal gyud mo siya, gi-acknowledge gyud mo siya dili rang once a week, every day gyud naa gyud siya. Buhi gid ba tinuod gyud ka naa ba? Nagina sa salmo ganina sa asa bisag napaka sa kwarto di mo ikarosan na ayaw Ginoo niya brad. Unsa pa nimong buhaton dia. Sa pa mo buhaton. Na yun na. So So, dili na religious mga do. Kanang unta pohon dilang mamay magkaikyas ani. Pohon maabot ra gyud nga. Yaw rin. Para na ako mga do gini kayo kanang fighter kaysa ako kanang sa akong experience mga abi na ko kanang mo-mention na og Bible or mo-mention na Ginoo kay Lord, repentance. Abi na ko nga na, Lord, pasalo ako, di na dyan ko makasa, Lord. Nga na ba ko nang, di na dyan ko mabuhat, nga niya, di na dyan ko nang manghilabot, di na ko mamikil, di na ko ino. Abi na ko, ana ng Bible mo nang likay kita na, kay liman ka, bawalan ka sa kunsa. Pero, dili gina mao ang gospel. Dili na siya mao ang gospel do. Ang gospel gid kay save by grace gid ta. kayo. Mao na pinakanindot gid. Nga bisag unsa pa imong buhaton nga mayong tao kay ka, pakaon ka, hatag ka, tabang ka. If imo nang i-claim tungod na nimo, Works nimo. filthy rags ra na siya. Kaya no. Ang kana mag yung filthy rags, dili na siya kanang hugaw nga trapo lang. Kuha na siya do kanang dinugan nga trapo. O sa Hebrew nga kuan ba kanang beged aidim. Ano sa? Beged aidim sa Manay Hebrew. term, O manang original word anang filthy rags. Beged aidim. Ang meaning gid na sa Hebrew kay dinugan nga trapo. Ing ana ka hugaw. Kung imong tan-aw ka nang maayo kay ka kay ilang wapto ko na namak og tawo nya. Tabang ko batasan gyud ako nga hinabang gyud ko. Ana kanya dili nimo i-credit si God, di nimo i-glorify ang name niya. Nabuhat na nimo kay imong kagalingon nang dili ka nang tungod kay result na siya through faith na Ini judgment kay na makaanak ka. garbuso gud mo. Depart from here, I never knew you. Hawa dira ko kailan yo. Bajatan. Luya, mo dyan yung pinakahadlok, no? Hawa dira ko kailan ingnon kas ginawa na niya. Grabe na kayo mo ka. Siya kailan nga cookies ko dito sa tabang kalibutan? ko. Nakatag ko nag-gaspil ko. Wow, kailan mo. So, mao na siya do kanang dili na siya kanang abi dyan ako. Una nga Bible repentance, pugnan kasi mo mga buhaton nga. Sabi na ako naka-focus ra sa ingana ba nga. Dapat di na ka magbuhat bati. Dapat di na ka maging ana. Puros bawal ba? Kuan yun. Pintras buhi ba ta makasa kita. Mao ni real talk yun. Ani na lang mas pinakasayon siguro dapat surrender juga and let the Holy Spirit Guide you. Guide you. Surrender na lang kay. Dili naman kay ikaw ang di na kumuinom ana. Ang Ginoo na may mo. Sige, hindi na takapay mo nun. Buot ba? Siya ka nang give sa imong desires ba? Share mo ka nang kung sa'yo gani mo ang ginag-struggle ka na. Pero once na imo na i-lift up ni God na pahita inom. Di na kong ganahan mo inom. Lord, ikaw na bahala, Lord. So as soon as imo na i-lift up. Surrender ni mo? Surrender mo. Yun na yun. Wala. Tinuod yun na. Dili ka nang di kay tungod ikaw ba? Dili ka nang pinugos kayo nga kanang lamig agi inom pero di ko. Dili mawa gyud ka lito. Mawa gyud. Legit. Ako ganahan kay ko ani nga actually first pa nina ako nga podcast. Ganahan ko ani kay bawo ko ba nga nakita po na ko nga kanang si Bro Job ako makarelate mi ba nga nang pareha ng inom kanang vape pero ba nga ani undang naman na siya. Do wala dyan mi mo undang do. Wala dyan mi mo undang. Nikalit lang mi gipaundang nga. Di na mi ganahan. Ambot nga. Tinuod yun na yun. Kaya na sa undang. Suging dagkot. Wala, gipaundang. Dili sa kaingon ni ko. Wala na craving ba no? Wala na sa do.
Wala na siya ni... Ako lang may bikin na akong vape. Yan, Mga yun na. sambot na ka ng flavor, mga tamis kayo. Oo. Alam mo, karon bro. Wala na yun. Di, bro. O palitag, ganang tamis mo. Kaon, tinuod nga cake na lang. Okay. So, sa mga tinood. Di ba? So, sa mga naminaw ron, kung ganahan mong undang sa inyong bisyo, ihalat na sa Ginoo. Suway lang. Surrender na, di ba? Niya, Wa tuog ko'y yun. buhaton. Mukalit lang na. Mawa na dyan na. May buong lang mo. Legit yun mga do. 100% yun. Kami kay, agi mo yun miya na. Kano mo yun, experience mo yun miya na. Wa arga dyan. Kayo. So, anyway, 1 hour, 10 minutes na to. Grabe sa to story. Basta ka ng word of God, no? Basta Grabe, kuhaan siya kayo. Kuwangan git per me. Kuwangan na. So, this won't be the last, of course, na storya ta pohon. Hopefully, sige tawag update. Musta na diya, ana. Sige, matag-chat sa Facebook, ana. So, again, ganahan ko magpasalamat ni mo, bro, na, Bro, thank you kayo. na ni Arijud ka, talisay pa inyo, gauwan pa. Salamat Ginoo kay dayon kita. Kayo, salamat. Thank you, Lord. Pohon si Boots, tindot si Cake Story si Boots at magka-podcast mo ni Boots. Shout out din ni Boots. Yeah, shout out to Boots. Actually, si Boots, tungod sa katong mo story sa gamaya, nag-podcast ko ato last year kay mo na time sakit ko nang autoimmune disease hapit ko hantod karon na akong yawon pero sige lang hapit ko kanang paralyzed yun from tanan yun ba pero praise God na okay ra ko pero mo tong time na nang medyo depressed gamay okay ba sa button way gig tanan ano ba pero na ko podcast equipment mo to sige podcast lang ko katong episode ni Boots dito jud ko na usab jud ang akong amo to sa power ng Boots fighter kay ka Boots grabe kay ka balaan kay ka bro kay kanang dito to na time na podcast may down kay ko chill kay ko storya ko niya kay abi lagi na ako dako na problema na ni story bitaw na siya sa iyang life na hapit siya namatay kinapusilan siya anong sinapusilan niya na kita jud ko sa akong best friend na napusilan sa niya dugo niya siya jud nagdasi best friend ano ba dito na ni shift ang gamay ra di so okay pa di makala lagi ko na kung nakoy mga problema gamay makinumdum jud ko ato ba Boots gani ko napusilan niya gamay rin ako compare ni Boots so makakaano shout out ni mo Boots pero excited sad ko kay tungod sa ato na iyang experience ni cling jud siya ni God po mo bitaw redeemed ang pangalan sa iyang tattoo shop. So, pohon nga, pabot na ako mag-podcast mo ni Boots. So, yes. Again, shout out ni Boots. In God's will. Kayo. And sa mga naminaw karon na ganahan sila mo follow nimo, asam sila maka-follow? Kuan lang, pwede ninyo ma-check ang akong Facebook page o akong kanang personal account. Pero i-follow follow Jesus Christ. Kayo, follow Jesus Christ niya. Pwede raman mo check sa akong mga videos yun. Pero so kung ini-follow na ninyo ni Jesus, asa mo sila mo follow sa page o sa may ilaipod lang sa page? Pato lang sa akong personal account, KL Care, and then sa akong page, bago na akong gihimo, KL Care Godly. Kayo, Care Godly. And before we end this podcast, sa man imong mabilin sa itong mga suking tigpaminaw? Kuan lang. Lesson lang na ako sa akong na-share diri sa kining podcast kay dako jud kayo o kuan changes if you truly seek God. Then syempre dili lang seek kanang if you will believe and accept Jesus Christ kanang Kings of all kings niya, our one and only Savior. Origina niya. Amen. Kung ano gyud kanang if ganahan mo tinuod pod nga kausaban kana if new creation mo or new creature mo ganahan mo man new kana si Jesus Christ gyud ang makapausab ninyo. Kaya sama pod namo. Kayo. Yeah. Kana lang. So, kung napamugyapon diri na maminaw karon an hour and 14 minutes, salamat kayo always sa sigig paminaw sa muang mga chika-chika and
Don't forget to follow A Life of a Babae podcast on YouTube, Facebook, Spotify, Instagram, and again, salamat kay Kyle sa imong oras. Yes. Okay. And pohon sunod na pod, paabot ko sa inyo ang podcast ni Boots. So, and yes, to everyone who's listening, watching this podcast right now, thank you so much and see you all in the next episode. Peace. Peace.